Ano, sige na. Dam, bol mi to kuha ba kwarta ba 1K lang. Ilisan lagi tika ugma, promise. Sos, ugma, nimo, ilisan Jisa. ka. Kapila naman daw ng imuhang kungkuan, Jisa. Hulam-hulam niya kahuman, walis ilis, pila ay utang ni mo, 15,000 na. Sige na, good, ilisan lagi tika basta makakwarta ko ilisan di ka. 1K lang. Sas lumang Kay makita mi- tugtugi na na, Jisa. Sige na, bakit makita mo sa uyab no ko. O sila kita ko kita mo sa mga uyab. Biniga-bigaan na ninyo, ya, ato amo amon ta ninyo na inyong kuan. Pila na ka buwan mami kita-kita ko mo na ko na sa Kato ka na, Bing. Mapareha ka na kung magharos lang ang kamugay. Wala na tila yung masud-an. Sige, nag-ingon nga. Oh, ilisdan na di ka. Pagasunod adlaw. Oh, day, kanang humas ako ka ilisdan lagi ti ka, i-Gcash ra nako. Wa gyud, Jisa, ambot lang, zero balance. Ay, sige na, good. Mura man kag dili amiga. Ah, tinuod nga amiga di na magpailis. Sa to ba plastic de ka, traidor ka. Ika tinuod ko pag amiga kay di man Inani ka, Bing. Inani Oo, ka. plastic siya. Eh, di man siya mo tabang nako. Ang tinuod nga amiga maduulan dayon. Ikaw, Yawa, Grabe, sad ka. Masalamat gani ka kay maayo kong amiga. Pero tanong nimo, 1K. 1K ka na ako, Jisa ka. Salamat ka kay maayo kong tao. Ilis kayo na ha. Lisan. Pan, basit ugma. Ugma na sad daghan kay Oh, dili ugma sunod ugma. Ugma ya sunod ugma. Sunod Nahurot na lang sunod ugma nimo, Jisa. Pag-expect ka na, Bing. Sige lang, good kay basta na rin makadaog og luto. Way patat-patad makadaog ko. Sige na, salamat ani ha. Elisa lagi di ka, pero di sa kung sa og kano sa basta Elisa di ka ha. Da. Saad na lang na siya, na lang, di na ta mulaom mo, Jisa. Ah, sige, ari, sige. Buusag ka. Salamat ani ha, amiga. Ukoy ka na, Bing. A few minutes later. Let's go, let's go. Ay, love, asa man ta? Sa kalibunan, naunsa man ang tawag ko eh. Kalibunan? Oh. Kanang love, dugo ra ba ko ron? Mo bitaw nagdala ko kanang isla napkin ba kay kusog kay akong dugo niya. Basi niya malapsan ko niya. Friday pa man ni mawa, love. Uh-oh. Kon, lingkod lang ta diri okay, gimingaw ko nimo ba ginahan ko magtabi nimo niya. Labing-labing lang ta ba? Love, ikaw ba? Dili ka na ra kung iapas in taon nimo. Eh bisin nagtuo ka na ra kung iapas nimo. Sakita nimo mga istorya, love. Uy, naunsa man taon ka Sorry, oy. sorry love, sorry love. Ha? Sorry. Dili ka na, di man idili ka na. Ang akong giapas ang ikaw og kay love kay tika. Dili ka na ra ang akong giapas in taon. Unsa man taon ka Kasi oy. sa akong love. Ay, sorry kayo love ha. Mga adto ta didto sa kalibunan kay dagko na kay mayaba so mga hinog na kayo pero unsa man imong gibuhat na gihimo man ko ninyo kanang murag kanang kana lang gigapas nga manyak ni jud kay ko ba nga pagkauyab nimo unsa gihigugma tiga tarong unsa man taon ka ay. Sana all. Tuo man sa ni siya kana ra kung giapas sa nasaktan ang puso ko unsa man ni siya. Sorry na love ka nang insulti lang ko nimo babasin niya igabot dito kay ana ra imong kuan ba. Ana nang siya gi Di ba mag-ana ta ba? Mo nang Ah, grabe, ha. dami ka gidugo ko niya, di ko ginahan makig-ana nga gidugo ko god. Pastusan naman ko nimo maayo laboy. Sorry na god. Unsa man ni siya oy pagka gentleman gani ko nimo gani. Ha? Gihatag na ko nimo kay love kay tika. Love as in love. Mas labaw pa akong paglabong sa akong kagulingon niya. Oh my God! Wow! Nagtuo ka kanar kung giapas na unsa man Salamat ka. kayo love ha. Nga Salamat. kuan jud di ay kanang imong giapas diri na ako kay pagigugma jud. Mao gani, pagigugma, naigugma kay ko nimo love kay tika ba? Wa bitaw nang love atong tawganan kay love kay tika ako nagbuot ana niya karon. Lahira jud ka sa ubang laki Unsa love man nga. ta? Ang Oo, giapas natural. nila kay kuan ra ana-ana. Oh, imo man ko ikumpara ana ang taon nila ay naunsa ka. Thank you kay love ha nya. Lingkod lang ta love, magtabi lang ta. Di ko oy. Uh-oh. Muli na ko sa mga ay. Sapot, maninoon ko. Sapot ko ay. Muli na ko sa mga. Sunod na na magkita. Friday pa ni mga akong sapot. Pwede ko siya mawain sapot. Pwede mawa akong dugo. Ya, kalab!